Pagsuporta sa mga local coffee business sa Zamboanga City tumong sa Gipaygayng Coffee Fest sa syudad. Ano yung report ni Efren Mamak? Hot brewed coffee ba o iced coffee ang imong ginapangita? Worry no more kay dunay local coffee shop sa Zamboanga City nga nagabaligya og dekalidad nga klase-klaseng coffee drinks. Kini atol sa Coffee Fest kung asa unom ka local coffee shops ang mipasigarbo sa ilang mga specialty. Kining usa ka coffee shop gibida ang ilang kape nga gama sa Arabica beans nga gina-brew sulod sa 4 ka minuto. Arabica beans kasi sir na ginagamit natin, hindi siya masyadong like acidic po. Kaya okay po siya sa mga medyo sensitive yung tiyan. Dunasay flavored iced coffee alang sa mga nangita og twist. Ang bestseller po namin po yung iced caramel macchiato po. Swak sab ka sa panlasa sa mga coffee lover? Sarap, matamis. Sumala sa nag-organize sa mong event, paagi nila kini aron tabangan ang mga local o gagmayng mga negosyo nga mapaila pa sa publiko ang ilang mga ginabaligyang kape. What they offer, so this in return supports them. They get the exposure that can help them, awareness of their brand, ganon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.